So unahan namin diri guys. So akong bata kay malingaw si dada ng kahoy. Ari dong. Mo ta ng pusil be. Ay ito pusil. Mo to pusil. Maghimo mig pusil niya. Be mo ta ni pusil. Utang dia. Mo ni papagpusil ha. Ito kahoy be, hindi kahoy be. Daghan ako ano eh. Hindi kahoy ba kahoy. Pusil. Oh, ngayon mamang kuan. Ang gabas. Kamu yang mungkin ari-ari ya. Dali. Ambil. Ako papa lang gabas, papa lang. Imuha, armalite imuha kanang anay. Anay. Imo tabi. Ayaw dia kay nay hulkuan bigas. No. Naisog kay bigas ay paak nguti na. Oh. Lala. Sige. Anak. Ha? Klaro ya, guys. Ini lingaw diri, guys. Bibi. Kato mo bu, kana. Kaniyo. Kana ba? Kaniyo kahoy oh. Kana, ambi. Ayaw, masamad ta, anak. Ayaw ba? Ayaw. Ako ra gabas. Ako ra lagi. Tanawa na pusil nimo ano ma? Sauna. Ano mo daw ka? Wala sa atin. Muwang pusil. Ha? Ato ba tilibo? Masamad lagi ka anak hait ra ba na ha? Bag-ura ba ng baid ha? Dong, dili lagi dong. Matan. Bibi. Oh, hawa, bi, hawa. Hawa dia kaya kura bi. Hawa ba? Oh, keduaan. Oh, ya sama ka. Mas maingkop lagi tanah. Sus, dari be. Stilang yung bata ah. Badlungon. Dong. Gabas be. Ini na ba? Go. Asa naman padung. Be, ako, masamad lagi ka, anak. Ayaw nag-isugnod, ayaw. Wala nga sa mga kahoy na. Ayaw ba, ayaw na isugnod, ya. Ha, pusilo na. Oh. Kita na pusila mura ni siya.
may tawagan ng pusilan eh. Basta mo na pusil. Tarungon ba kay murag Sila dong, sila. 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 agay agay sakit ang ulo koy. Sakit ang ulo. Nangkat na yan, nangkat. Yay gani imong gi dukol man. Alam kita. Nabintoy, di na kita bintoy. Kadaghan siguro ni hulmigas eh. Nahay. Nahay. Nahay, baby. Kayong bata. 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 Anya raw betul lansangon biar lansangon sana tuh. Biar lansangon papa. Guniti dia guniti. Guniti anak. Kok lansanga? Hah? Liki. Bibi. Sige. Hangin man lansanga. Sug hangin. Bau. Kusog pang udit kay sa lansang na bau. Nyara pa na human. Ha. Ato ning asa ato sa ning pumahon ring kanang kuan kanang sumbuhan ha. Sumbuhan ba ha? Ayaw dia kak kay nay kon migas. Ayaw lagi dia kak deh. Saan itong bandari, sunda nga putol? Ako itong idari dito pa. Nang dong. Nita ako. Dara. Amin ang hinay ni Papa. Asa man nimo? Ayaw diha, masamad lagi kayo. Masamad ka. Dito na isud na to plastic isud ba? Pas na ni. Humad ng duaan. Sa muka. Hapit na human guys oh.
Nga dong. Ha, nang pusil. Pusil yung dudong. Ya. Oh, yo, pusil oh. Bi. Ayaw na. Ano tag sila? Balay mo na yung pusil. Pusil. Bali. Anaw. Na. Ya, di ba? Kau yung pusil. Kumana yung pusil guys. So na ko tason guys dire sa tama na muang banding-banding sa kuwang bata.